sa atong trabaho, matag adlaw nagdahom na ta permi ug naay mga emerhensiya. Sama pananglit kung naay mga sunog, naay mga kalamidad like baha, mga unsa diha nga kailangan natong rescuehon, mahayop man o mataw. Gina-check na mo ang mga personal protective equipment. Sama sa ato ang fire boots, sa ato ang trouser, fire coats, helmet, ilabi na ang gloves. Kung ang pagtuo sa kadaghanan, ngalami ang kinabuhi sa usa ka bombero, sa sulod sa 4 ka minuto, hinaot nga niyong masabtan ang kinabuhi nga ginahimo na mo diri sa station. Pariha sa naandang adlaw sa kadaghanan, nag-andam mi para sa usa ka bagong adlaw sa among trabaho dinhi sa station. Sama sa pagpangluto, sa pagpanghinlo, ug sa pagpamahaw. Dayon, pagkaligo. At papasok para himuon ang responsibilidad nga nakalaan dinhi sa station. Adunay tay sa tagsa ka designation matag usa. Kung naa ka station, responsibilidad na nimo tanang buhatonon sa station kay daghan man ang personnel. Pero tinabangay ra gihapon. Malipayon og respeto sa usag-usa, makagaan gyud sa pamati ug pamina pud nato moanyag ta kada adlaw. Panarbaho, gikinahanglan gyud nga lagsik ug himsog ang matag usa. So physical fitness is important. Gawas sa pabalik-balik nga panghitabo sa among kinabuhi. Mga malipayong butang nga nakita ninyo sa amo nga mga bombero, naay pipila ka mga panghitabo nga dili ninyo permi makita. Sama nang kung unsa mi mag-uhol, kung unsa mi kakapoy, unsa mi kapuyon, o kung unsa mi mangandoy, o kung unsa mi kamalipayon, kung unsa mi matulog na mag-inusara nga layo sa pamilya, o unsa mi kahilom, o unsa pod mi ma-pressure. Pero kining tanan, bisan unsa man kakapoy sa adlaw, madala paghihapon sa usa ka anindot nga samahan. Merry Christmas at an ayon sa ating New Year! Greetings from Pilar Station, Pilar!